Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Nining adlaw di ay gipadayugdog direktamente gayod sa atong website. Ang atong website nga unta gidisenyo alang sa pagbansay-bansay sa balaod o law practice. Pero bisag unsa naman lang pangutana dinhi mosud. Sige lang. Ato gihapon ning sustinihan ang uban. Ang uban ni walay mga pangalan o dunay mga pangalan sa dili masusing mga timaan nga mga pangalan nga ila lamang pang mugna. Pero nakasabot ko niya na ubos sa balaod sa privacy laws. Karon matod pa niya. Attorney, ako usa sa mga ning sit-in sa imuhang klase dito sa Theology School sa Wellington. Maayo. Ug dito akong na pamati nga mingingon ka nga dili importante ang gisulti o gituhuan nga si Hesus ming saka o ming lingkod sa tuo sa Amahan. Nganong nakaingon ka man ni attorney nga dili ni siya importante. Daghang salamat ining imong pangutana. Ako nakamatngon nga lain ang imong pamaagis pagsabot sa mga butang. Galing ning sit-in ka atong klase nako, usa sa akong mga klase dito nga kung tinud-anay nga imo to siyang nasahod, tingali wa ka kapamati sa kinatibuk-ang klase. Malagmit nga pag-abot nimo kaputol na lang sa among gipanghisgutan ang nasahod sa imuhang sentido o imuhang mga galamhan o senses. Ako wa mo ingon nga dili na siya importante. Ang akong giingon nga kanang giampo or kanang nasud sa pag-ampo o nasud sa pagtuo nga ning saka si Hesus og naglingkod sa tuo sa Amahan, dili na siya doktrinal, kundi descriptive kana. Busa dili na siya kaayo bugat. Una akong gisulti. No? O timan nga ang akong klase sa theology school, hermeneutics, usa ka na kasanga sa filosofiya, di nagtugkad sa pagsabot. Ang akong giingon, nga hinaot ko nga imong nasabtan, o kung imo mga nang nasabtan, hinaot sa ko nga imong natimanan na may bang estudyante nga musud lag klase o niya wa magtuon. Nagtuon man gani dili makatimaan man gani di sa antigong mo sabot gyud sa kinatibuk-an. Na balik ta niini. Ang akong giingon nga kadtong gituhuan kaniadto nga ning saka si Hesus og naglingkod, usa ka na ka descriptive nga pinulungan. Dili ka na siya doktrinal. Kaya imo na siyang ukiuton kanang giingon nga kanang sinultihan nga naglingkod. Wa man na magpasabot nga hangtod na gyud sa kahangturan ng iyang paglingkod. Kung ingon ana ang imong pagsabot,
tugbang ra usab nga imong giisip nga gisilutan si Hesus didto sa tuos iyang amahan. Isipan na nga hangtod sa katapusang panahon siya maglingkod ra gyud didto sa tuos iyang amahan. Wa na gid siya laing buhaton, maglingkod ra. Be. Ug imo nang isipon nga ingon ana ang pagtuo sa mga teologo. Mo na akong giingon nga mini kanang walay bili ba nga pagtuo. Dili na importante ang descriptive. Dili pud na siya doktrinal. Mao bitaw na nga kung imo nang isipon nga doktrina, uting kaya og balik ang imong panabot sa mga butang. Matod pa dihas Marcos 16:19 nga si Jesus naglingkod sa tuos amahan. Dito naglingkod. Wa man na magpasabot nga dili na siya makatindog. Naglingkod siya. Descriptive gihapon kana. Unya og imong sumpayan og basa dito sa buhat sa mga apostoles or Acts of the Apostles. Versikulo 7, Kapitulo 7, versikulo 55 ngadto 56. Nga si Esteban ning yahat ning hangad. Ug iyang nakit-an nga si Jesus nagtindog tuos iyang amahan. Ug nagtindog nganong imo mangyong ipamugos nga naglingkod. Mao na akong gusto nga inyong masabtan busa. Kung magpakisusi ka man lang gani sa sunod higayon, tuhuga na lang yun in town sa kinatibuk-an. Aron dili ba mausik ang imong nilingkuran. Muna akong tambag nga ako na lipay nga doon na di ay kay katakos nga magkat-on. Apan sa proseso sa pagkat-on kinahanglan mo hatag ka usab og panahon sa pag-ayag, dili kay imo ra na siyang imo rang lahoy-lahoyon, imo rang gitamoy-tamoy, unya gitulon ra diretso, imo sad na siyang usapon dong. Ang akong giingon descriptive versus doctrinal. Mao toy topic atong higayuna. Wa ko malimot, naghisgot ka og nagtindog, naghisgot kang naglingkod. Og mao nay ako ang natudlo nga kana siya descriptive og dili doctrinal. Wa ko moingon nga dili na importante akong giingon sa gibug-aton og gi-classify ko kana siya as descriptive and doctrinal. Kung descriptive na siya, dili na maoy kinauyukan nga gituhuan. Mahogla na siya mga sugilagming ba. So daghang salamat sa imong pagpasupot sa imong pangutana og nang hinaot ko nga adunay lamdag kana kanimo. Sa sunod nga mo sit-in ka pa hibaw og aron akong ma-review og ma-recap ang klase kung na iwit ka didto og sod or naglingkod. Daghang salamat og nunti gihapon sa sunod higayon kini atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban sa Bisaya, sa Kabisayan dinhi sa New Zealand. Daghang salamat hangtod sa sunod higayon.